Nga pinistini nga, dalang ka kuri-kurihan. Pero sigila, kwarta man liwat. Makadi ako. Amo ko din niya klase ta. Ikariko niya na nga tuig kayo ho. Adaw, maglagalagahan yun yun eh. Magulat-hulat Oy, sa mga customer. Oy! Mupay nga kulop. Ano mataton? Mga baligya mo ini nga raha ini. Oh, balik ako ito. Maglaga ini. Maglagalagan. Nakita ka ito nga bukid. Tatong ay katulo. Hain. Tuman nga ni. Oh, ito. Oh, dito ko ito kuha nga mga kahoy. Oh, maglaga ini kung dito mo kuha ah. Oo. Bali. Nagpira man ini kay nimi laging kuwan. Kay wala kami sungo. Ay, para hain mo kay mag-amyaw man lang kita. Tagdis na lang ito. Badaw nga pinistri ka. Kamamahal man ini ngay mo kahoy. Amo itong standard yan at pamaligya. Dito na akong paralitan. Tagtulogis na ini. Tulogis na ini dito. Kamamahal man ito. Tagdis lang takong baligyan eh. Tulogis na lang ini. Ya, ubuson ko ini nga tanan. Tulogis. Dire ko itong itugot kay tagdis go ditong pamaligya ito namon. Badaw nga pistri ka. Kamamahal man mo man maligya. Sige, mapalit ako makuan. Tagjis. Oh, tagdis. Sige. Malaga man ini. Malaga. Oh, malagalagahan din eh. Sige, kuha niya ako manapulo ka bugos tagjis. Bali 100. Oo. Ayaw rin kami yan na sungo. Oh, dulong ko na lang tayo ha. Ito na lang pala ha. Oo. Babaydan ko na yun dito pagkatunay mo ha. Oo. Baka di ako. Oo. Maglagat pili ha, maglaga. Ay, salamat. Mga kwarta na lotak yan ng adlaw. Awa ato ng tao. Pipilian ko yan diri maglaga. Hunat niya ha. Ini diri malaga. Sa. Inigihap diri malaga. Duha. Nga pinistini nga, dalang ka kuri-kurihan. Pero sigila, kwarta man liwat. Makadi ako. Kagulgulan. Mopay. No? Adi ng kahoy. Ito na akong ginablilanan kuan. Anraha. Oh, hay, ninibubutang. Anay, anay kada. Dila ka ni ma. Kung ito kay muraha kay, mamahal man ito nga pistika. Nakapalit ako dito tagtulogis. Ba daw, kahiro yan na akong hinaturan hindi nga pistika. Dilak anay kada. Ato na dinak mapalit dito iyo kay mahal. Ato na lang dito usa kay tagtulogis. Hay, tagjis nga. Kahoy ka mamahal man ito nga pistika. Ba daw, kahiro yan na akong Sige. Salamat na, salamat. Kakuri-kurihan. Ba daw, pinistihiya. Adi mabugat-bugatin ta akong dara. Diri ko papapaliton sunod. Makadin ako. Piniste. Ay naman na akong ginorderan ng raha, wala pa man naabot. Gabay ko na laging kuha kaninan at nga tao nga nag-delivery na pulo ka butok. Akatuon ka nga tao kay bangin wala kami igsunguyan ang kagabi pangalayo. Piniste, wala gud kuan akong giniliver ato nga tao nga napulo ka butok. Pistiya. Kaya ano, bumalik ka man nga pistika. Kuan, ana akong orderan dito ang tagtulogis, wala deliver. Kuan inin mapa. Otron ta ko pagpa-deliver ma. Napulo ka butok lagi hap kay kuhain ka may urag sungo. Nga pistika. Dere na ko deliver. Dito kuha iba nga pistika. Kuan sige, pagkabot mo dito babayaran ko man ikaw mo napulo. Kay wala kami sungo. Dere dito na lang palit tayo ba? Dere ako nga pistika, dere ako. Mapiniste kayo wala kami susungo. Sige. Kung di ka na pa butok itay muraha, lamuna ni lamuna. Ano, nakabulos na kaya yung pistiya.